Sa lalawigan sa Bohol, muhadyong sa kakusog sa hangin ug dagkong mga baod padayon na sinati karong adlaw dito sa maong nanira ang namaligyag usa ka beach resort dito sa Barangay Buoy, Tagbilaran City kay way mga tao nga nangaligo sa kakusog sa hangin ang atop sa usa ka tindahan mura nagkaluparon doon na sa pipila ka mga tindahan sa laing resort nga mao gihapon ang barangay nanira usab kay way namalit gani way nanagat nga mga mangisda nga mauntay tig supply og seafoods gumikan sa kalutan sa panahon na sud na karon sa upat ka adlaw nang hinaot ang mga tindera nga mamayo na ang dagan sa panahon aron makabalik na sila sa ilang normal og naandan nga mga gibuhaton. Wala kayo nangaon ni kainggit kayo kay tungod sa hangin ug wapod makapanagat ang mga nagatungod kay dako kayong mga balod. Mga mingaw gani? Mga mingaw.